So maayong buntag ka natong tanan ug welcome back sa atong channel ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya sa ako ang mga viewers nga wala ba naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, si Congressman Joke Prasco ug si Governor Pambare 4 nagtinubagay silang duha kay tungod aning wala sa pagsanong ni Governor Pambare 4 sa gihangyo ni Congressman Joke Prasco nga magtukod siya og kanang airport dito sa Sugod. Unya iyang gisaway si Pambare 4 nga kay tungod sa pagbalibad ni Pambare 4 nga sa iyang gihangyo nga magtukod lagi kuno siya og kanang airport dito sa Sugod. Unya magsige lang ka og sugod diha. Kumusta man day ang airport ngadto sa Camotes, diba na may naman kay airport nga gitukod ngadto sa Camotes? Pila man day ka airport ang iyahang gusto sa iyang distrito diay. Tumong kuno ni Joke Prasco nga nung magtukod siya og daghang airport kay para kuno sa kalamidad, para kuno nga naay katugpahan sa kadaghan nga pwedeng ihangyo ngadto sa gobernador kana gyung airport nga naa na may airport diha nga gitukod kana sa Camotes. Ang kani kang Joke Prasco dili ba ka ni ng teknik para kung mobalibad si Pambare 4 sa iyang hangyo, mabati si Pambare 4 sa mga katawhan. So nganong kinahanglan pa man gyud nga daghanon ang airport, naa na may airport na airport din sa Mactan na nagtukod sa airport ngadto sa Camotes. Unya sa pa may iyang gusto diay nga nganong magtukod pa man siya og lain. Ug para nako nganong unahon magyud na ang airport diya sa Sugod, magsige lang og sugod-sugod pero way human-human, ga usik-usik lang na sa kwarta sa nagbayad og buhis. Sige lang sugod-sugod unya way human-human. Ang itukod niya ng airport kun nihangyo pa siya ni Pambare 4 nga pagtukod siya ng hospital, way siguro kun sanungon pa na ni Pambare 4 kay mauman ka na ang gipanaad yun ni Bari 4 nga ang healthcare gyud may iyang unahon. Nya nganong salot-salot man gyud ng airport diha nga ka usik-usik man lang na sa kwarta. Kaya ang tumong para kuno og nay kalamidad, para na ako nay katugpahan kuno dayon. As mayoy ituko na lang na hinuon ka ng hospital or ipalit ba na og mga kagamitan sa mga hospital sa probinsya nga para makumpleto na gyud tanan. Nganong kana magyong airport nga naa may mga pobre nga mas nanginahanglan pa gyud kayo. Ang hospitals mo'y angayan nga i-priority kay luoy kayong mga pobre, luoy kayong mga taga-probinsya nga masakit, walay kadaganan nga hospital nga tarong kay tungod kuwang kayo sa kagamitan. Unya nganong sa panahon pa ni Gwen Garcia, nganong wala man niya gihangyo sa panahon ni Garcia, nganong karon man niya gisamok-samok sa lain nga administrasyon. Basin gituyo sa ni basin nasay gahunghong aning Joke Prasco nga mao na kanang pagtukod og ngadto sa Sugod. Nya klaro gyud kayo nga si Pambare 4 di gina mo sugot kay dili man na may iyang gi-promise. So igbaliban ni Pambare 4, mabati si Pambare 4 sa mga tao. Unya ang mga tao kay kanang matan naman kayo, matan pas pinya ang taga-Sugbo dili na masud pas bulsa ang mga taga-Sugbo, ilabi na gyud na ning mga taga-probinsya. So mayong buntag kanatong tanan ug diri ra ta kutob ug mayong adlaw kanatong tanan. God bless.